Manan sa kaawit. Maayong alok kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ini nga akong kaagi. Ako si Nalin. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Art of Letting Go. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba da sa iyang kaagikaroon? Mukuning sa kababae nga taga Cebu City. Ang atong tatampo, nagdasingan nga Nalin. Unsa? Manguyab ka na ako? Oh, Nalin. Unta, hatagan ko mo chance. Nganong dili? Buotan ka. Og nahibaw ko nga tarong ka nga pagkalalaki. So, okay na? Gisugot na ko nimo. Oh, Roy. Gisugot na ti ka. Yes! Thank you, Nalin. Babe, mag-iipon na ta? Oo niya. Kaysa may mobalhin na to nga. Dool raman ako apartments trabahoan. Ako na lang mo balhin. Oh, sige. Babe, kuy ka. Asa man ta? Ato ta sa amo inig weekend. Pailailan ka sa akong pamilya. Wow. Seryoso na gud ito relasyon, babe. Uy. Sa sinugdanan pa lang. Seryoso naman ko nimo. Thank you, babe. Basta paganda ma. Sige. Ma! Pa! Day Riza! Ni Anami! Uy. Tak! Uy! Roy, anak, gimingaw na kayo minimo dong. Imingaw na ko ninyong tanan din eh. Si Riza ma. Kuya, Ay! mingawan ako nimo kuya, uy. Ma, pa, Day Riza. Si Nalin, kung uyab. Babe, si Mama, Papa, o ako manghod, si Day Riza. Hi, tita. Tito. Dayriza. Nice to meet you. Nice to meet Nice you to too, Iha. meet you too, Iha. Kuya, dali. Na ako ipagkita ni mo sa kwarto. Dali. Kadit lang, please. Uy. Ay, na. Pabuta lang yung tong duha day kay Dugay, kay tong mahuman og tabi. Ari sa mi sa kusina, ha? Sige, tita. Salamat. Asa naman is Roy, uy. Kanina naman to sila nisod sa kwarto ni Risa. Igutom na ba ako da? Day, Nalin. Dali na. Madihapon na ta. Hain day si Roy, tita. Ay, tuapas kwarto ni Risa ay nakatog. Unsa? Ay, di mo ko makatog. Saan mo ni mo pagkatog? Nga taas makikagtog siya mong igsoon kanina. Sabay problema mo, Nalin. Nakabantay ko nga. Ugda kay kag tinagdan ako. Sukad ganina. Suma ni mo. Wa ka ba nga no? Sultihi ko. Tuog na ko eh. Ugma, sayo tang mamalik sa syudad. Uy, sayo hagod ninyong mamalik. Karon na di ay dayon? Napamag ko'y trabahoon, tita. Aw, ikaw naman di ang naitabahoon. Ikaw na lang mulakaw. Babe, wa man sa ko'y buhaton good. Gusto ko mas spend time sa kong family. Okay ra? Sige, una lang ko.
Hala, uy. Nakahimo siya anak ni mo. Oday. Nakasabot man ko. Nalipay ko kay Isod kaayo sa iyang pamilya, pero dili ba sad maayo yung gibuhat, oy. Hala, uy. Istoryahin lang na siya, day, uy. Kinahanglan nga may bawa po siya og unsay problema ni mo. Nakay kung dili, maus pa nasad na. Simbak ko ka diha. Dili ko gusto makikompetensya sa iyang pamilya. Sorry kung mo na gibati ni mo, babe. Nahitabo naman to. Hindi na mo sa babe. Sorry. Okay na. Basta, ayaw na gitugkos ba, ha? Babe, Oh, mata naman day ka. Hapit ako mga magluto. sa'yo kayong nag-chat sa mama, eh. Nga naman? Ako ba, kanang... Ani naman sa syudad mo eskwela si Riza. Ihangyo sila nga... Ani lang una si Riza mo stay na to. O nakatando na ko. Low yung sad. Oh. O, ano ko'y mahimuan na? Salamat kaayo, Kuya Roy. The best kid kaayo ka, uy. Uy, isa pa yan, eh. Pasalamat sa ni Ate Nalin mo. Okay ra, oy. Oh, salamat. So, Kuya, asa man akong kwarto? Anniversary na nato, ugma. Asa man ta mag-date? Siyempre. Naano ko yung na-preserve nga restaurant. Ah, wow! Matik man. Kaswerte yun ako, eh. Of course. Yung naanak di ka kapinangga o kamahal. Out na gitawon ko. Lawas na lang ako sa restaurant. Excited ako sa mong date ni Roy. Unsa namang orasa? Alas 7 naman kapin. Alas 7 nga mang sabot ni Roy pero wa pagyapon siya maapot. Excuse me, ma'am. Hindi na mong order? Later na lang, inigabot sa akong kauban. Hindi, ma'am. Salamat. Hain naman ka, Roy. Wagin ba ito nga si Roy? Mo-order na lang kung mainom na ako. O na ako mauli. Oh, naulit na lagi ka. Oh, kaya makamutong ah. Nalin, sorry. Kuan, kanang nagka-problema ni Riza, good. Gitripan siya mga lalaki sa yung pagpadong uli. Mong perti na yung hilak nga nanuwag na ko. O, wala yung kamakaunaho na pahibawan na ako. Nalimot ko. Sorry, Nalin. Ambot lang ni mo, Roy. Wala kong makasabot ni mo. Oo, makasabot sa akong gipati. Naglain ang akong lawas. Ay, kasukaon man ko. Pagpiti o siguro, day. Uy, basi mabdos ka. Ha? Oh. Positive. Mabtos ko di ay ko. Masayo kong bali. Akong balitaan si Roy. O, si buti pa sabutan eh. Nalin, nasayo pa si mo nakita. Sayo? O sabi sayo pa to, nga klaro makaling narahok mong buha. Gikisan ko ni Riza. Kaluod ba ninyo? Manigsuon mo? O niya mag-unahira mo? Dili na ko igsuon si Kuya Roy. Unsa? Sinagop ra ko. Og dugay na ko nakagusto ni Kuya Roy. Og naibawsat ko nga mauna iyang na-feel para nako. Utsa? Riza, inigsuon nga akong...
Akong magtanaw ni mo. Panglayas mong duha! Nalin, please. Panglayas mo! Grabe kasakit ang akong gibati. Mas gipili na ako nga mabuhi na lang ni Roy. Kinahibaw ko nga ikaduha gyud ko sa iyang pamilya. O dili ko gusto makikompetensya sa iyang pamilya. Dinhi na lang ko to. O daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalat ko niyo sa pangan nga Tina, hingkod ang pangidaron. Itago na lang sad ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa among bahay nga nabaligya. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. O lagi, ma'am. Maningkamot ming makabayad anang utang nga, ma'am. Ayaw lang in taon mig iki, ha? Mobayad lagi mi. Oo, ma'am. Oo, lagi. Maningkamot mi. Ay lang in taon ng kiha-kiha kay mauwaw mi. Uy, labi na ang among mga anak. Oo, sige, ma'am. Salamat kayo sa pagsabot. Bye. Ma, si Ma'am Brenda na pud. Ay, lagi nak. Ikiha naman kunutan niya. Unsa? Di ko gusto mapriso, Tina. May mapriso ba gud anang utang ma? Basin kay dako-dako naman gud ang atong utang niya, day. Nagkadako tungod sa interest. Pila man di ay kuno ang utang ma? 50,000 na kuno. Ha? 50,000? Uy, dakuha na gud ana ma. Nagsugod ra gyud nas 20,000 pagka-ospital ni Papa nimo. Dayon, nadungagan pa. Mao miabot og 50,000. Unsa o naman na to pagbayad ana ma uy? Ay, hingon bitaw ko ninyo nga di lang ko pa-hospital kaniya to. Unya kuno pa ka na mo ipa-ospital adto pa. Wa sa lang tatay utang ron. Oh, nya wa na sad ka. Dili na mao pa oy. Makitaan ra gyud ng kwarta. Kung ang kinabuhi ang mawa, wa na gi-rewind pa. Mao sige ra oy, bahala magkautang-utang ta. Basta kay gikauban ka pa namo ni mama. Pangitaan lang yun na paagi, ang saon pagbayad ng atong mga utang. Unsa kahakon ato na lang ning ibalik ang atong bahay. Ha? Bahay ra gyud ang pwede natong mabaligya ini kay Timberland man ninyo taa nga ato nga gitukuran sa bahay. O maora man gini nga atong napundar. Wa matay laing kabtangan. Unya, kung mabaligya. Asa man tapuyo pa? Mangita lang una tagkaabangan. Mao nga, pangita mo og bayer nining atong bahay. Oo, sige. Ako'y palit ini inyong bahay. Salamat, sir. O, unsa may atong paagi ini, sir? Maghimo tag kasabutan. Nga kining inyong bahay, napalit na ako sa maong kantidad. Bisan og 110 lang gud. Ang importante nga may papel kong magunitan nga ako na ang bagong tag-iya ining inyong bahay. Why, problema na, sir. Mapirma mi. Og mangita taglaing mo witness. Puyan ba ninyo ning among bahay, sir?
Kay mo hangyo sa bunta, mister, o pila ka adlaw. Aron may makalalin ba? Ay, dili ko mo puyo ininyong bayo eh. May bahay naman good ko. Plano ko ning paabangan. Ha? Kung mauna, sir, kami nalay mo abang ini. Aron dili nami magbalhin-balhin. Oo, sige. Kana pa nga, dili na ko mangita pag muabang ininyong bahay nga akong napalit. Nisugot ra nakapalit sa among bay nga kamera usab ang muabang sa among bay nga among gibaligya niya. Nagpasalamat mi kay dili naman mi matagbaw og pangita og bay nga among kabalhinan og magkakot-hakot pa sa among mga butang. Nakabayad jud taon mi sa among utang nga 50K. Bahala og nabaligya ang among bay basta kay may kalinaw na mi sa hunahuna nga wa nay magsigi og tawag namo aron maningil og manghulga sa akong parents nga ikiha. Apan niabot ang higayon nga papahawaon na mi sa among bay sa nakapalit ini. Onya. Ha? Papahawaon na mi nimo, sir? E gamito na nako ang akong bahay. Ako ning ipa-renovate og maunay among puyan. Sir, Unsa, sir? Hala, sir. Papawaon mi dayon. Sa daling panahon unta, kay naminyo na manggod ang usan nako ka anak og adto sila balhin sa among bahay. Mong kami sa akong asawa ang muokupar din eh. Pwede hindi lang karon dayon, sir. Oh, siyempre. Di masag ko ingon anak ka sa bahis ko. Taga-amat na mong higayon nga makabalhin. salamat kaayo, sir. Okay, sige. Maorte akong tuyo ninyo. Ug maayo unta kung makabalhin na mong dayon. Kay sunbuan na ang kasal sa among anak. Ug magpa-renovate pa mi aning inyong bahay. Sige, sir. Salamat. Sige. Alfredo, unsaon man nato ini ron? Asa man ta mo balhin nga papahawaon naman tas nakapalit ining atumbay? Ay kasayo na. Tabangan to makatukod og laing bay. Unsa tiyo? Panday ba ako? Tabangan na to ang pagpatukod sa bag-o yung bay. Bisag gamay lang god, bisag payag lang. Importante nga, di mo mauwanan og binitan. Pila ra na. Digang kahoy o kuwari ay, itong magamit ka, itong mahaligi. Digang lukay nga matop, puy kawayan nga itong isawag. Bungbol itong problemahon. Unya tiyo, asa man pod mi magtukod og bahay. Di harap mo sa giangkol yung yuta. Doon sa bay nga inyong nabaligya. Sige tiyo, akong inon sila si mama ug papa. Nagtinabangay kyud ang atong mga parintes pagpatukod sa atong payag ina. May kapuy-an na kyud taday. Mao gyud ma. Basta magtinabangay lang, masulbad naman gyud ang problema. Unsa man eh? Uy, anong may bahay mo mga gusto din eh? Sir, amo ng payag. Anha naon niya may mubalhin diha. Dili mo pwede makatukod og bisan payag man lang tupad ining among bahay nga akong napalit ninyo. Kay ako na ning luna. Ha? Nakalitan ko sa gisulti sa nakapalit sa among bay. Kung nganong giangkon niya nga iyahan na ang yuta, nga bay naman ang among gibaligya niya. Wa may labot ang yuta. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Usa ka timberland kining yuta nga among gibayan. Unsa man di balaod aning pag-angkon sa yuta nga timberland? Pwede ba ni namong mapatitulohan o kami na ang manag-iya? Ikaduhang pangutana, may bay may nga natukod sa usa ka timberland. Among nabaligya ang bay, apan ang kunon man hinuon og apil niya ang yuta nga bay raman ang among gibaligya. Husto bagod na. Ikatulong pangutana, gusto unta namong magbay kilid sa bay nga among nabaligya. Dili man sad mosugot ang nakapalit sa among bay. Unsa may among buhaton? Ikaw pa tug katapusang pangutana. Doon nami kasabutan sa nakapalit sa among bay nga pinirmahan namo ug may usa ka witness. Nga klaro man nga bayra ang among gibaligya ngadto niya. Wa man sa kasabutan nga apil ang yuta.
Unsa may among buhaton ini? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Tina. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan, og akong tingog, it's me, ako today, ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan, sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal. Of course, ang mga emotional na itong mga pangutanag, mga problema sa mga gibiyaan, nasawi, gipasakitan, gipasagdan, giblock, ano sa ba, gi-unfriend. Uy, hala, ipada ng inyong suwat bi, ato ng paghahisgutan din ha, no? Ang mga problema na to sa ato ang mga kabutangan, dokumento, relasyon, pagpatrabaho, ug uban pa din ha, nga nagkinahanglan sa kaalam sa balaod. Attorney Elaine, good na guys. Ako gimutubag ana. Very ready to help you. Of course, sa mga medical nga mga pangutana o mga problema na agyod si Dr. Rene Obra nga motubag sa inyong mga pangutana. Busa, unsay buhaton? Ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang mga naminaw nato karon sa ato ang programa ug ang mga naminaw nga maski pag humana ang time slot pero kay naaman tay Facebook, na YouTube, nakapaminaw ra gihapon mo sa ato ang programa. Big shout out to everyone and to all of you. Salamat kaayo sa inyong padayon nga pagsubaybay, pagsuporta, paghigugma sa ato ang programa. Sus, one of the longest running radio program ni in the country. Kana gyud, kaingon jud ko, daghan jud ningon nga attorney, sukad pag ni pagkagamay. Actually, dili pa gani siguro akong tingog ang inyong napamati, no? Ang tingog pag yun sa the one and the only at that time. May her soul rest in peace, Doktora Abogada Lourdes Libres Rosaroso, nga maog yun nagspasiugda aning programaha, wa sa diyoy makatupong, wa diyoy makalabaw in town ato ni Tita Lourdes, no? Gikan na siya sa Alicia Bohol. So big shout out yun ninyo tanan mga naa din ha sa Bohol, mga naminaw nato karon. Kumusta mong tanan? Marso na gyud guys. Sugod nag init no, kamatmon mo. Dili ang ulo ha. Nga na hagbay ra maping maski wa pay Marso attorney init na gyud ang ulo. Agoy, di ta mo sabay sa kainit sa panahon. Dapat kita magpabiling kalma ug bugnaw atong pangisip ug atong utok. Bawal putong, bawal maglagot. Mabati tag naong, oy, umagsikit tag alboroto, ya alkansi kita kay ampikas ba muraragwa na. Ya kuman mo samot ra ba tag kalagot usahay, agoy. Ayaw sakye, no? Kay usahay gara-gara na. Ayaw ay tupungi niya alkansi ta. Magpadata, hawat lang niya. Ana lang good kalma. Kalma universe ta guys, ha? Hi, letter sender nato karong adlaw si Tina, 30 years old. Wa man siya musulti pila edad niya, no, si Tina, pero wa pud ba akong tan-aon be. Gipadamang gud niya sa kini ang Akong Suliran official writers page. Gani lahi ang iyahang pangalan sa Facebook. Di lang po nako ihisgot kay basin di sad siya ganahan, no. Isibya nato yang pangan, but thank you kaayo to you for writing to us ug sa imuhang pagsalig nga kami makatambag nimo, no? Sumo nang nisuwat gyud ka. Okay? Naamang gud ni silay balay nga nabaligya siya ug sa iyahang mama, no? Unya kay naalagi sad silay mga utang kani gyud usahay sa kalisod usay mapugos ta, no? So nahog sila nga ilahang napugos sila kinalagi utang, gibaligya nilang balay, unya ang katong nakapalit nisugot ra pud nga nag-abang sila. So instead of the owner nahimo na hinuon silang renter sa ilang kaugalingong balay pagka lisod, no? Unya that way nakabayad sad sila sa ilahang utang. Kaso lang nga nagkaproblema pud ni. So una niyang pangutana, usa ka timberland kining yuta nga ilahang gibalayan. Unsa man di ay sa balaod kanang pag-angkon sa yuta nga timberland. Pwede ba namong mapatituluhan og amo nang mapanag-iya? Okay. Kay nagkaproblema man sila kay ngano ang ilahang man gud di ay balay
Ang gitukuran nga yuta, ang classification timberland. Okay. Kaning kabahin sa mga yuta guys ba? Lain-lain ni silang classification na ay residential, na ay agricultural, na ay commercial, ug naapoy timberland. Nganong need man na nato i-classify ang mga yuta? Kay tungod, dinhanlan man gud ta mo zone. Kay imagine na, ug di nimo i-zone ang kanang dinhas ayalam, tukod kag balay nimo dinha, nga nakatunga-tungas mga building dagko kaayo. Or balihon nato, tukod ta direk mga balay diri, kuman kalit lang nimo tungang ayala, na warehouse, na pa industrial, no? Daghan kana sa classification. Depende sa gamit, kay gina-zone man pud na nato, depende sa area. So kung unsay nakabutang dinha, maura nay allowable use para sa classification anang yuta. Ang timberland, on the other hand, is a classification that would say nga ang tag-iya na gobyerno ug dili na siya mapanag-iya og lain nga tawo or pribado nga individual, maski pag korporasyon or private individual, timberland ang pasabot ana. Although, naanay mga certain exemptions nga applyanan nimo kung musugot ang DENR. Kay kanang mga timberland, sakop man na sa DENR. Kay ang part man sa kalikupan nga ilahang gitagana, kay di man tanan pwede na tuhot doon nga gamiton. Gamitog balay, gamitog mall, gamitog airport, gamiton og warehouse, dili man. Magbilin man gyud ng gobyerno nato para pod sa atong kalikupan nga dili sad siya pwede hilabtan or gamiton, no? So pwede na siya nga makahatag kag exemption, no? So kung naabay balaod, pero di ko ka-guarantee kung i-allow mo. You have to go to the DENR para ma-check ninyo kung pwede ba mo for exemption o ma-admin title mo. Okay? Ikaduhang pangutana, may balay mi nga natukod sa usa ka timberland. Among nabaligya ang balay. Apan ang kunon man og appeal sa nakapalit ang yuta. Husto bagod na. Okay, dili siya sakto. I hope nga imuhang gibaligya ang balay ra. Kaya ang kanang timberland, di gyud na nimo mabaligya kay di man katag-iya. Pero pwede man og ang balay lang ang iyahang gipalit. At the risk nga kung papahawaon mo sa gobyerno, wa sad gyud siya mabuhat but to vacate the property. Okay? Pero, pwede nyo mabaligya ang balay. Ang balay ra, but a timberland cannot be owned by anyone. Maunay giingon nga inalienable and indisposable. Dili siya pwede mabaligya, di pud siya pwede maangkon. Okay? Ikatulong pangutana, gusto na unta namong magbalay, kilid sa balay nga among nabaligya. Di man musugot ang nakapalit sa among balay, unsa man ang among buhaton. Okay. Wa ko kabaw unsay inyong kasabutan o giunsa ninyo pagbaligya. Ang number 1, i-assume na ko nga nagtuo mo nga mabaligya ninyo kay kamoy tag-iya sa yuta. Nagsabot mo nga unsa kadak-a ang yuta nga palito niya, dili ba ang tibuok luna or ang area ra kung asa ang balay. Kay kung muna yung kasabutan, pwede ka mutukod. Pero kamong duha, wa gyud mo gigipanag-iyang yuta kay timberland man siya. Pero pwede ka makatukod didto until ingnon kas gobyernong hawa. Okay? Unless lihokon na nimong papilis nga makakuha kag sulay og exemption kung tugutan pug ka. Ikaupat og katapusang pangutana, do na mi katsabutan sa nakapalit sa among balay nga pinirmahan namo og may usa ka witness nga klaro man nga balay ra ang among nabaligya. Wa may kasabutan nga apil ra ang yuta. Unsay among buhaton ani? Aw, kana nga klaro ang atong kasabutan, kana pod ang ato ang sundon. Dili niya pwede pod moingon nga i-assume lang nato no nga legit ang inyong pagpanag-iya sa yuta, then kinahanglan nga mutuman siya nga iyang napalit ang balay ra, dili ang tibuok luna nga imo pong pagtuo, imo pong gipanag-iya. Pero again, mag-remind ko, timberland ni why tag-iya ninyong duha, no, kung maabot ang panahon. Pero of course, wa man puy mo pugong ni mutukod ka kay wa sa jay katungod mo pugong kay di sad sa tag-iya. So para nako padayon lang sa dinha og tukod, I am not, pero with the knowledge nga giwarningan mo nga kabaw mo sa risgo nga inyong giatubang in the event nga maingon ang DENR nga dili mo pwede dinha. Okay? Mga